Sir, asay mong misis day, wala pabanan nimo? Aw. Misis na ko tay, wala na ko pa banatay kay ano yung mga tay? Kanang mubakasyon siya sa Surigao. Surigao. Yo nya 5 million iyang gipangayo nako. Pero akong gi 6 million. Kay para na pang allowance niya ba. Kay basin niya og ma-short. Pwede lista no? Oh, wala. Sige, salamat mga. O pag kuanda sa lamisa ayog dalang kutsara ha ini uli nimo plato pod ay dala ha. Okay. Adi, dili no oy. O pag kuanda nay pansit da. Kana lang pansit ha. Wala kay dito no? Oh, kana lang pansit lang yun. Okay, kuanda. Pagukab lang da. Pansit? Oh. Wala kay dito. Nong naamang gi kuan bukog. Kawan na bukog kung say kuan nimo dia. Madaginot nimo dia. Bukog slitson. Kuan bukog nas baka. Salamat nung ha. Oh. Wala na day kuan unod. Oh, wala na. Pansit lang, nari pansit. O kuan. Ning o gusto ka kuan pahilis na may kuan da bahal tuba. Tuba ra gyud. Tuba? Oh, tuba. Sige kay napo timon non re mga kuan bisita. Sige. Tay, maing pista. Oh sir, maayo nun kay nakalaaga li diri. Ay sis, ako pa nga. Dayon. Kanang taya ang akong service nga dito ba ako ra bang gi-parking na siya doon sa imong kuan dito kanan. Ano sa service? Service mo? Okay ra na akong service diha. Okay ra ay. Sinawa service mo ba? Nya isa ra na akong gidatay kay ang 40 ka buok mo ngi ba ka drive. Sige sir. Dayon ba unsa? Kanang kaulang tay kanang nakatunog gusta ta isip mong baka dito. Ay sapatos. Wala problema yun unsa. Ako rin ko na banwas pamasar ko na kanang hugaw di ako ning shoot ay. Okay na diri. Sige. May problema na. Are pag kuan ri kay ako giandam ning mga lami kay mga pagkaon. Ore na litson dia mga kalderritas nilagpad ginagmay. Maayo kay imo gyud kong giandaman kayo no. Lain pag maulaw pud pansit ri pagkaon nimo ko da. Pangu magondra nag-andam na ko na dia. Unsa may kuan ri kanang nga nay ko day humba adobo. Plito lagi na. Plito lagi na. Ana pa paksiw dia. Plito. Okay. Dayon og uhawon ka sir. Naman ko kuan dia giandaman ti kag wine kanang mahalon kay wine tag kuan 5,000 lang isa. 5,000 lang isa? Wine ba wine. Kana gyud akong ganahan. Pinanggaw gyud mo tay sa. Sige, pagkuan na. Sige. Sige. Dalaan ang isa ka unya, pagdaan ang isa ka kaldero nga kuan na adobo. Dalaan na. Dalon ko ning asa kaliro, dalon mo tay. Dalaan na. Matik na. Sir, asay mong misis day, wala pabanan nimo? Misis na ko tay, wala na ko pa banatay kay ano yung mga tay? Kanang mubakasyon siya sa Surigao. Yo nya 5 million iyang gipangayo nako. Pero akong gi 6 million. Kay para na pang allowance niya ba. Kay basin niya og ma-short. Dako ka tidara. Mo tang wala ka kuyog nako karon? Bantog re. Nya mo to nga magpadala ra ba dito day ko antay kanang basi kinog na siya na ako din ko madala ba. Daghan na daghan re mga kuan, na spaghetti macaroni re. Nahar ba gito sa glitson say kanang ulo? Ulo ba? Isa ka buok ra ba gito ulo dia dili papikas daw. Na dito. Ano gilain na to daan. Okay, ayo. Okay. Sinaw kay mong shades sir ba? Ayo sa. Pila ikaw na ba sir? Pila kantidad na? Kani? 1 million ba ni? 1 million. 1 million ta. Sige sir, pag kuan na. Sige.